Sa Coronadal City, Samdan, ang usa ka estudyante human na musil ang giingong karelasyon ini nga usa ka pulis. Higala sa biktima, patay, samtang laing usa pa ang Samdan. Aniya ang report. Nagkatag na ang dugo sulod og gawas sa usa ka boarding house sa Barangay Zone 3, Coronadal City. Human tulo ka mga individual ang gipamusil. Dead on the spot ang 22 anyos nga si Charmaine Canlas, human makahiagom og daghang samad pinusilan. Samtang Samdan sab ang kaubang sila Joanna Saptula ug Debbie Jan Franco Binyas, kinsa gilayong gidala sa ospital. Sa investigasyon, unang nag-away ang usa sa mga biktima nga si Saptula og karelasyon ni ining pulis nga si Patrolman Roland Lopez nga nisangpot sa pagpamusil sa suspect ngadto sa mga biktima tungod sa giingong selos. Accordingly, murag this is a crime of passion. Murag nagselos kaning suspect na basig na ginahimo itong iyang uyab na lalaki ko ba sa kwarto. Although kwarto to sa boyfriend sa iyang best friend. Gilayon sab nga nagpahigayon og hot pursuit operation ang kapulisan batok sa suspect. Misulay pa og sibat ang suspect dihang dakpon kini pagkahapon ni atong adlaw apan na aresto kini sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. And we will ensure na mapriso na yung tawana o mapangtan sa serbisyo. Nadistino sa 1st PMFC, South Cotabato Police Provincial Office ang suspect, kinsa mag-atubang og kasong murder o double frustrated murder. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.